redemptive plan ipasabot nato sa ilaha kung paunsa ang Ginoo nagluwas sa atong pagpakasala. Kita mo'y nakasala, pero siya gyapon mo'y nagpapanis. Tungod kay ang tao nakasala, ang tao po'y panisan, dili Ginoo ang panisan. So kay tungod kay ang tao walay paki sa iyang sala, mao na ang Ginoo mismo ni ari sa kalibutan nagpakatao aron mahimo siyang qualified nga siya mo'y panisan sa sala sa tao. Wala siya ni ari diri sa kalibutan aron magpaginoo. Kaya kung magpaginoo siya, dili siya qualified nga panisan. Kaya ang tao ra may panisan sa iyang mga sala. Kaya ang tao may nakasala. So, gikan sa langit, iyang gibiyaan, iyang kingdom, gibiyaan niya iyang pagkaginoo, yari siya sa diri sa kalibutan, og nagpakatao, just like us, nagutumon, mahiubos rapon, maglagot rapon, or mapungot rapon. Yun ana siya, just like us. Exactly. Aron nga mahimo siyang qualified sa criteria nga pwedeng bitayon sa cross aron panisan sa mga sala sa tao. Muna ang naay-word nga, tetelestai. Ang bot pasabot, natapos na yun. Nabayran na yun ang tanang sala. Tetelestai. Ang bot pasabot sa Bisaya, natapos na. Nabayran ang tanan. Humana, impas na ang utang. Dapat ka na mo istorya na to sa tao nga ang tao ay pagbabalik na sa Ginoo, dili na kwentahon sa Ginoo ang iyang mga sala, mabayra na sa kamatayon ni Jesus Christ dito sa cross.